Anya laki din. Awan serbi mga asawa kinina. Oh, Na, anyang arti kayat mo, maburyungak dito'y balay? kasano ko mamaburyong ka nagano ti mabalim mo nga ramidin no kaya mo. Ay, pud namat. Kita man tanak mo. Kita man talangam. May sapay lang tanak mo nga mapagkitanin talangam mo. Na, kasano di kastoy tilangak at makaburing nga ron. Salbag ka kiday. Maumak to langatan ka nay. Amaw. Anya, kabilin nak. Sige kabilin nak, tamakitam. Idarum ka di barangay. Nyalaki din ti kastoy. Makauma. Losyang kan. Idinto ta nakaububing kapailan. Isong arod, nga gal aliwak sayak. Nyang aliwaksay ka, ultimo bagim di mo pa in mornos. Winumasi kasaw. Tatong iklat tanda di ulam. Nga ultimo tanak mo, reg sangit-sangit ka di mo pa in masikasaw. Nagkunamat. Anya kalakit din. Saan nanaskin mo, sino pa tinang iba kanyak? Labid mo't deta nang ibagakan ka Kitiriga na, gapati pa nakakumikom mong agtong-tongit, pasusumlat ng tanak mo. Kaya nakabuyang-yang tapi may pahaya susaw. Kalatang ko'y pay, unay maratoy. Anya ko ma. Di kalaki di mabay makadakiti makakita bay. Bibiyang dangay. Na, Kun pasig kami mo ta babae, apay ko ma. anya pa nga si kababay. Kada magkatongtong iyo lalaki no minsan. Di ba maala daya. Di urekot ikayang-kayang ko pa ijay, mabalinlat ta. Anya na ita pa nagrarason mo. Apay hindi ka mapain. Sakpain ti mapain no. Adulamin. Bibiyang dangay ti biyag ko, di oran niya ipakita kalaman. Kasta ti ko na mata, dahi talatan nagapapira si tibrahat at dahi tautang daw. Anya ba natin? Nay, ada ka mo ta naka-standby dito isangot istor ko ang kuhan. Saan ka na pa nagtrabaho? Saan inadinang? Mangtag kayo mangkiniti serbisa, tagsya taman. Ay, sige, babit lang, Juan. Makapabwisi nga minti agtalinaw di balay kay. Anya? Ito. Ay, anya gamin ayati pa karengrengam. Ay, ni man inyang ina. Bigbiga nga apa kami. Ay, ijayak ko malaang balay tawan sir ko. Makainanak ng awan. Tadada madadahal ti ulaw. Ay, daytan Tanya mo ti punti apayo aya. Ti kinatong itira na, inang. Ay, sus, daytan Ultimo ti kakaiso ng anak may, di na pa'y masikasaw. Gapoy ti katutong ina. Apay ka may na di mapasardeng na kapitan day taasugal. Amok pa yung nga ina. Makapasurong nga ruring. Kuno kastoy lang, ang mga nutalawa ninyang. Ay kahit kasanong ti anak yaw. Ay kaitugot ko, makamon iti biyang na dahi atong itira. Ay, saliki day. Wani na. Lusya-lusyang pa ninyang. Din ta may sapay lang ti anak na. Di na paikot nga tan masikaso ati bagbagina. Naku na yun. Anyat aramidin tayo aya. Tapno sumardeng dagit ang agtutong iti barangay tayo. Ay kat, ingatan may patong pala ti municipal kan barangay ordinance. Amang iparpari ti panagsusugal na kiti bumarangay. Ay wan, kastalangan tanay. Ado, ti agririring agasawa. Gabot kinatong itira na kiti asawa na. Amok pa yan kadagitamon nga asawa. Kasarita man kiti presidente ti Women's. Mitingan na, dagiti kakadwana iti Women's Association, iti barangay na Maltugan. Wani na, ibagak to kinibagag. Ay, limbo kayo tayo ngamin, may papaniti pa, nagsusugal dito yung barangay. Iso aday ta. Ti ko na yung, ay, sigurado. Agunget manan ni Kapitan. Awan pa kawanan na kadagiyay. Paibalod na, payudong na ida yung munisipyo. Amok pa yan. Di dalag naknakam kahit. Sige. Dagasiban kayo ni Munda ta kasaritak man ngagpaiso. Ala. Si Kanti Makambaw. Kita nyo na niya ti kasayaata na maaramid. Salbag kiti kastoy abiyag. Mabisindat na na si Mang pang mawampay na luto nga oray na po ko ma. Di pa na naman nakitinanganan na jaw. Unay mo na dyan. Ay, katiyampang nga babae. Awam mo rin dito balay.
Sa di na mga tanda nagupera na itong itaya. Ay, sana mabalinda itaw eh. Kun kasarita ni Kapitan Asyaw. Pasardengan dala kita agtutong ay. Tano di da aksyonan. Ipulong ko ida yayilay. Oh. Nya ka diti parikot aya ang kwan. Ada ka din ni Kapitan. Awan, kapampanaw na. At ang amin nawag ni Mayor King Kwana ka. Aya. Sakti officer of the day ita. Alam ka naman niya man ti parikot mo. Kat no may bagam kanya, kay sakton ti mangidanon King Kwana. Ay, alamang nga raw. Saan kong amino na magustuhan na kiti mapaspasama dito yung barangay kahit. Masapol nga aksyong kayaw. Nay, tapay. Atong tagparikaut ka na kiti asawa na. Sanlangan na siya. Ah. Nakasarita dahil daw kang kardaing. Masurundan ka na kiti asawa na. Gapo iti kinatong itira na. Kastaya. Agunay kayo kumamot ng opisyal. Sanlangan nga gururay lang iti katapusan tamuyang. Nay, agtantanan ka kumamot ang kwan. Agtantana nga. Pudnomay. Idanon mo kini chairman na ita. Tano saan kayong agunay wanawan aksyon nyo makadanon kini hipi wano mayor na ita. Ala, tingnay kayaw. Kasta ti reklamo ni ang kwan. Awan dadang. No, san kami nga agaksyon? Idanon na kano jeli. Ay, naglukon day diyang ang kwan. Ay, kasano, parikot na kano ni bakat na. Ay, isunsa na sa okanyak ni kakadinang iti na minsan. Akana itiririta nga asawa kapoy titong H. Wan, napan kano, naginom sa iti na minsan iti tersena ni Ina Dinang. Ay, nasken nga may ngagtignay kayong opisyalan at aramidin nyo. Nagdadakkel pa iti ID yung nga nakabitin. Amun nyo man no, sa dino ti pagsusukalan da. Wan, kasta ti baga ni kapitan ka na kami, akagawad. Riputin nyo ida, katyudong yo amin. Awan, katawaan da kayo, ano di kayo mapasardang idawin no, aksyonan da ita. Amo damay, nga da barangay ordinance tayo. Kana dapay municipal ordinance sa maiparit anya man nakita ti sugal. Agsugal da mo lat. Nyalaki. Mauri da ito yan, napan nakisarita king kay tinasayat, inyang. Anyamanan. Pagpilyan ka, tong AIDS, wano asawa. Ha? Ikang ka pa iti maminsan wano may sagundaway. No saan kalatang agbalbalew, suri langay. Siguro, panawanay, tapno agsina ti dalan ta. Ha? Sa nabaling awanan ti kabimbang kaw, adaman ni Ema. Tanay, gapot katutong imaw, sa mo pa'y masangot agdigos. Nyalaki din na biyag. Ay, apaw, sa bali ti payo mo, nagakinieng, Anya lakit din inyang. Agtugaw kantap no makumpletong ti puntos. Ay, sorry Bilyang. Saan ako na makitong AIDS? Agungutan niyang kwan ko. Kasano ko mga gungot, di namot maamuan. Ay, ang mga no, da makaidanon kan ko na. San ko akayat panahon na kami iti anak ko. Panawan na kayo kunam. Anya lakit din. Nalakaya ti maawanan na asawa. Kasta ti kunana kanya. Inan tumaaramid day ta. Sus, makabirok pa ati napintas nga asawa kaskan ka no panawan na ka. Umay kakit din sa nabali. Ano, adan to umay akadwa tayo, di uray pasukatan kanton. Anya? Ay, sige man langan. Ngam sanak agbayag Masapul asakbay asumangput ni ang kwan manipod ijay talon. Nakaawid akong. Kung nakaruto akmutang. Wan, saan ka nga agdanag? O sige, alang araw doon, saksakin yung tabaraha. Saan na ka makapagbayag? Nasaya man ta nakasangpag kan dito'y balay. Kung nakaluto kan. Saan ko ngamin akaya, tapanawan na kami iti anak ta. Imbaga ta saan mo malipatan timbaga ko. Tanoan niya tinaibaga king ka ramida, kura lang aruday. Elawon, lakay, di kagdanag. Ay, di mo laam mo. Saan na siya tigas kastamang? Amaw,
adda aksyon da kapitan kontra kada kayo at tumutong AIDS, oh. Anya? No matiliwan da kayaw, yudong da kayaw, ultimuyaw, oh. Oo. Apay, kaya yung kaniti may babay, kung may balaw, gapulang iti kinatong itiro yaw. Ay, saan Sa mula kayam. No kasta nga raw, ibagam ka nagiti pada matumutong AIDS. Ngay sardang yun dayta. Kababayin kayo lang, nag-alas ti payod yaw, no. Kumusta ti pinaramit ka na kayo ni Kapitan na kunam? Dayjay, sinurot mi ati bilin na tatang. Trabaho mi daytoy. Nangro na kanyak ta sakti committee chairman ti PC na order. Nasayat no kasta. Ngam, dakiti daduma kakadwam. Yalang-alang dakan, nagadwa pambarda. Nangro na no, maibaw da. Agalisto da lang no, katapusan. Makasurun nga ron ni Kapitan. Agbabawi danton madanon ti barangay eleksyon into Nobyembre dito atawan 2026. Awanin makarwar ka nakwada. Amumot kiday da kiti ka barangayan tayo No asino talaga da kiti agtrabaho ka kayong opisyal. Puno reta. Kat kasi tinakunak. Agbabawi danto ngam naladawan. Sabagay. Ato dagiti nakasaritak nga agtarigagay, paputusan, kas barangay kagawad. Kat makita ka dagi dya iti makuna kwalipikado ng aplikante ng agtrabaho iti barangay, kas opisyal. Nupay, numaminsan, adamot basol dagiti daduma ka barangayan winubotante. Ay ka, husto ka Tanu daduma. Maala iti kina adot kabagyan wino kumpari kan kumaray. Wan nga rod. Kuma, oray opisyal lang ti barangay. Nasken mat ama arisit ti ugali wino kababalin di tao. No nakasaka nang agtrabaho pare ti barangay wino saan. Ay, damot ka di puntos mo dita. Kasta ti kahit ko asawan. Sige tatang, kasaritak la dagiti tanod. Ay, sayatin yung road barok. Ta si kanto ti sumukat a kapitan. No, agpaso ti termino ni kapitan. Ay, awan kastang harapap ko. Sige tang, bilinak na tonyong kan adyong. Ta, agsim da. No, sa din ti pagtutong itan man kiti sinalbagin. Nyalaki, tingnan. Naimbag ta nakita ka kagawad Borsyaw. Nay, apay ka di ina. Danggam, ti bagak. May papanitian niya. May papan ka dagiti kagbarangay matagkan ulo. Ni, sino na kita? Na, ti grupo ni Bilya Kung nagpasiim kayo ka dagiti tanod. Ah? Ah, One month. Awang kano mati, nasi iman na tunyong. ay na, di ka no balay da Bilya. Ayun niya, katakapoy mo na ya. Anya? Pagparaparangan da ka daw nga dag birthday. Sus, kasta? Uy, kasta ka daw. Kasi di kalman. Napasungadan da ka no da tunyong. Iso ati naramid da. Oh. Nagkakanta da kit di ka no iti happy birthday. Kasta? Anya lakit din ti biyag. Iso alimaba sa kaslawon anyaman na dagiti tanod yaw. Kasta gayam. Ha. Won, di uray damagam kinitanod tunyaw. No sana po no, timbagak. Datang, nalabsan mi ida nga kakanta iti happy birthday. Ay, no kasta. Gusto timbaga ni dinang kanyak. Ngayon baga ti karubada. Takarubada di Bilya. Sa baling arumatimutos naman na, no kasta? Ay, tagay amo tayo na kasta. Ay, agsiglat kayo Nyalakit Masapol nga damat pamuspusan yaw. Kat, ada na panunot ko si Kaporsyaw. Oh, anya mo dayta. Ibagayo man ta, iso ti ibaga kini kapitan nga ramidon mi. Mga ramid kayo ti pamuspusan. Tapno makasango yung ida nga agtutungit. Kan ikarigatan nyo ti makisilpi kadakwada.
Maawat akong datang. Kanyo ti pakitong itda, dagiti tanod yo, ta isuda ti mapan. Asino ti tal kanyo. May kumano sikat na sikat ti kagawad. Nya lagi di nakapoy yo ako nak. Ipagam kini kapitan. Katno kabala may karigatam ti makipicture kanakwada. Akampay idi kadwada ka. Jakpay ka may ramramanan no, barit ti pagtutungitan dan. Nya lagi di nakapoy ta utik mo ya. Atay utik mo. Winoan. Iso nga ron ngay bagam kin na kapitan. Danak mun ay. Wanda lang. Kasaritak man ni kapitan no nya ti kunana. Ay wan. Kapoy kakit. Nya lagi. Ay, nasayad man ta, nakita ka ang kwan. Apay kaday kagawad. At ako makidawag ka. Ay sige kagawad. Basta kabala ka. Nasken amamuan tayo no sa dino ti pagtutungitan dagiti babae. Taplag patingkan ti panagsugsugal da, tangay asawan ti maysa. Ay, una kagawad. Pasaray di ka no balay da bilya. Anya? Ay sinalbagay. Promotor na talaga na dyan babae yo. Sulbeng da talaga. Yalaki din. At damanin na awat a reklama iti opisina ti barangay. Isot na sa ukanyak ni kapitan. Aga-apang agasawa, agaputong 8. Ay, datasyo kin usang ti may salitan, kagawad. Naimbag saan kami nga gapapa kin inyang. Imbag man na sa atlaw na ya. Aw nga raw. Tano maduktalak ngagsugsukal pa ilaang ninyang. Talawa ka talagan. Ayo, na inyalaki di kas talawa ni. Kaya na, makamot tang agmaga. Oh, inyalaki din. Sana agbibisin iti kabimbang ako nada. Nusugador kundi na pa yun masangot agdigaws. Ay, pagananom nga ima. Nagdangaraw, oh. Nyalakit din. Yes! Kadwa tayo ni kagawad porsyong agtong 8. Ewan. Ala, siksik ka nyon. Ore ka, nalpas tayo ba't na nag-selfie? Da kayon sa langan, Bilya. Agawid ako. Naglutok pa yung amin. Madamdaman to dayta. Picture rin na kami mapay. Bayat ti panagkalagmi ka na kiti barahay may. Sige, sige. Okay, so all right. Sige, sige, sige. Malay. Sumara kayo, kapitan. Ah? Dito ikaw. Ha? Dito dali. Ala, da kapitan. Dagiti tayo, ilimong yaw. Ops, ops, ops. Ay, awan na tiray. Awan nagkaraw, hindi nagtukawan na. Ah, Kakailan. ay. Sige, hebe. Ako. Dakay di bang yun ang kadakwada? Ay, Tuwing ka mo lang magsusugal. Ay, awan mo ninyang. Talaga napatpatagday ta barahangam siya. ay, bakawanan na kumangkwan. Lakay, pinilit daklang. Mabalin kaya mo isukat ti asawa ditong AIDS. Ay, anyalakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Jomar Santa Cruz Jr. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.